Job chapter 1 and verse number 20, not to verse 22. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. Unsa imong gipasbo niya na? Wala ko'y gidala. Sa diya niabot ko diri sa kalibutan, wala ko'y gidala. Kung ako mamatay, wala ko'y dadon. Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. In all this, Job sinned not, nor charged God foolishly. Basaya. Unya, si Job mitindog, ug migisi siyang kupo, mikagi sa iyang ulo, ug mihapa nganha sa yuta, ug misimba, ug miingon, hubo ako nga migawa sa taguangkan sa akong inahan, ug hubo ako nga mubalik didto. Ang Ginoo mihatag, ug ang Ginoo mikuha, dalayegon ang ngalan sa Ginoo. Kung kita na niya nakahimtang, pila ka buok, how many of us would say that ang Diyos may hatag, ang Diyos may kuha, dalayegon ang ngalan sa Ginoo? Para nato, ang Diyos may hatag, dalayegon. Pero dali may kuha. Verse 22. Dinhi ni ining tanan si Job wala nakasala, ni sa binuang may pasangil sa Diyos. So my message this morning is, ang pagtuo nga dili mabuntog. I never showed you that title, but we used it some in the message, right? Ang pagtuo nga dili mabuntog. A faith that cannot be conquered. Unconquerable faith. Ang pagtuo nga dili mabuntog. Magamputa, thank you mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for your word. Thank you for the preaching of your word. Thank you for the opportunity to preach your word to your people this morning. Now, God, ikaw na hibalodaan, kinsa man, ang magsimba karon, kinsa makad dungog sa mensahe karon. Mga iko, Ginoo nga ikaw mag-bless sa akong pagwali. Kabalo ka nga gikapoy ko. Pero Ginoo, palihog tabangi ko nga magwali sa imong mensahe nga klaro gyud, aron matabangan ang matag tao nga maminaw. Lord God, please strengthen our faith this morning. Bless the preaching of your word, God. I need you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Diha, sa usa lang kaadlaw, si Job nawad-an sa tanan niyang yutanong nabatonan. Everything. Iyang anak, iyang bahandi, iyang mga manana, iyang mga trabahante, nawala ang tanan. Dili o sa kadlaw, sa kamatuoran, pipila ka minutes lang. Huwag kabalo mo sa story, so dili ko mo hisko sa tanan kabayan sa story. Pero niyanak nga adlaw, nawala ng tanan, ang yawat nagplano nga mubungkag na sa pagtuo ni Job. Ang yawat nagdahom kung ang mga problema mo, abot mo, patong, mo, dagmal kaniya, mabunggag na yung pagtuo, mahuglot na, o mutunglot na siya sa Ginoo nga nagtugo nini mga problema sa iyang kinabuhi. Kana ang gidahom sa yawat. Pero dali man di ay. Sa atong teksto karon, verse 22, in all this, diya nining tanan nga naitabo, tanan problema, tanan kaguol, tanan pagkawala. In all this, Job sinned not, nor charged God foolishly. You listen to me carefully. It is always foolish to charge God. Magpasangil sa Ginoo. That is always foolish. God is right. Siyang matarong. Di sandali ta makasabot sa iyang gibuhat.
Dinhi nining tanan si Job wala nakasala ni sa binuang mipasangil sa Dios. Wow. Kini dili man ang plano sa Yawa. Sa diyang naglaraw siya, nagplano siya, konsabo aron magataki ni Job. Kini dili ang iyang plano. Siya mipadangat ni Job sa nagapatong-patong mga pagsulay. Apan ang pagto ni Job, nagbarog nga lig-on ra gihapon. Diha ni Job, ang Yawa nakatagbo na sa iyang katumbang. O, dili si Job mismo, pero diha ni Job. Unsa ang anaa ni Job? Ang dili matarog nga pagtuo diha sa iyang Dios. And the Bible says in 1 John chapter 5 verse 4, and for whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Kayang bisan unsa nga gianak sa Dios magabuntog sa kalibutan, o kini mao ang kadaugan nga magabuntog sa kalibutan bisan ang atong pagtuo. Naiusa ka butang nining kalibutana, truth baptist with me this morning, naiusa ka butang nining kalibutana nga ang Yawa way gahom sa pagbuntog. O kanama ang pagtuo nga likon nga gipahimutang diya sa patukuranan sa mga saad sa Diyos. That is the only thing the devil cannot defeat in this world. Ikaw mismo way gahom batok kaniya, pero ang pagtuo kana dili niya mapuntog. Sa sinugdanan sa story ni Job, ang kumpiyansa sa Yawa, kasi dako kayo, oh, he was so sure. Balik na ta sa story. Go back to Job chapter 1 verse 9. Lantaon na to ang sinugdanan sa story. Sa diyang si Satan is nagastorya nga to sa Diyos dito sa langit. O nakiglalay sila kabayan ni Job. Now, once you ganang ko nga makita ninyo ang kumpiyansa sa Yawa. May tungod sa batasan ni Job. Job chapter 1 verse 9. Kung nana sa amen? Then Satan answered the Lord and said, doth Job fear God for naught? Wala ba rason nga si Job na hadlok ni mo? Siyempre na rason. Verse 10. Hast not thou made an hedge about him, and about his house, and about all that he hath on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. Unya, si Satan has mitubag sa Ginoo, mingon. Nagakahadlok ba si Job sa Diyos tungod sa wala? Wala'y rason? Siyempre na Verse 10. Wala ka ba mihimo og uska koral palibot kaniya? Do you know what he's saying? Ginoo, dali ka mo tugong ako mo hikap kaniya. So siyempre na iguma siya nimo. Wala ko nakahikap kaniya. Wala ko nakataki. Dali ka mo tugot. Wala ka ba mihimo og uska koral palibot kaniya? O palibot sa iyang balay, o palibot sa tanan nga iyang nabatonan sa matag kilid. I can't touch anything. Ikaw may panalangin sa buhat sa iyang mga kamot, o ang iyang kaptangan, midaghan diha sa yuta. Kung sa gisulti ni Satan is today, saying, Diyos, si Job wala nagalagad kanimo tungod naiguma siya nimo. Naiguma lang siya sa mga panalangin nga imong gihatag na kaniya. Kanang sumbong sa Yawa dari. Dayon, may padayon ng Yawa sa verse 11. Verse 11. Are we in Job? Look at verse 11. But put forth thine hand now, and touch all that he hath, and he will curse thee to thy face. Apan ikapot ang imong kamot karon, o hikapa ang tanan nga iyang nabatonan, og siya mo tunglo kanimo nganha sa imong nawong. Tanawa ang kumpiyansa sa Yawa. Sigurado gayud siya kung ikaw mo tugot nga ako mo bungkag sa kinabuhi ni Job. Sigurado ang iyang pagtumahugno o siya mo magtunglo na sa Diyos na nagtugot ni Ana. Nga naman ang Yawa. Sigurado gyud sama ni Ana. What is the cause of his confidence? Simply kayo. Kay balik-balik,
ngayang nakita ng kaluyahon sa ubang mga tao. You need to understand something this morning. Ang yawa nakasabot sa atong tawhanong kinaiya. O mugamit siya sa atong kaluyahon batok na to. He understands us. Nakasabot siya sa kadali nga kita malagot, mahitungod sa atong temporaryong mga butang diri sa yuta. We love our stuff. Nahigugma ta sa atong kaptangan, mga butang, kwarta, balay, sanina, cellphone. We love our stuff. Pero si Job wala nag-ingana. Sa diyang nawala ng tanan, nagsalig yapon siya sa Diyos. Pila kapanahon sa atong kinabuhi, ang atong pagtuo na palid, just palid man, nag-ana-ana na tungod ay usad lang kabutang nakuha sa Ginoo. Si Job nawala ang tanan. Ang yawat nagplano sa matag detalye. Aron ang mensahero mo bod, nawala ang imong karnero o trabahante, nawala imong mga kamo o trabahante, nawala o last sa tanan, ang tanan nimong anak na pulo kabuok, namatay na. Ako lang mikyasar mo sulti nimo. Apan diha sa kinabuhi ni Job, this morning, diha sa kinabuhi ni Job, ang plano sa yawa na hugno man gayod. Kay diha sa kasing-kasing ni Job, nagpuyo ang pagtuo nga dili man matarog. Ang yawa na ay dakong plano nga mupahugno sa pagtuo ni Job, pinaagi sa nagapatong-patong nga mga pagsulay, apan ang iyang tibok plano, kana man ang nahugno. Tanaw ang verse 20 pag-usab and verse 21, Job chapter 1. Unsay gihimo ni Job sa diha nga nakadungog siya sa balita. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped and said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Unya si Job mitindog ug migisi sa iyang kupog, mikagi sa iyang ulog, mihapak ngana sa yuta ug misimba. Ug miingon, hubo ako nga migawas sa taguangkan sa akong inahan, ug hubo ako nga mubalik didto. Ang Ginoo mihatag ug ang Ginoo mikuha. Dalayegon ang ngalan sa Ginoo. Diha ni Job nakaplagan ni Satanas ang klase sa pagtuo nga dili niya mabuntog o sayang ang iyang tibok plano na hugno na. Kailig-on gyapon ang pagtuo ni Job. Karong buntag, ako may usa ka simple kayong pangutana alang kanimo. Ang plano sa yawa batok ni Job na hugno. Pangutana, mugana ba ang plano sa yawa diha sa imong kinabuhi? Muuswag ba ang plano sa yawa diha sa imong kinabuhi? Sama nga siya naiplano sa pagbungkag sa pagtuo ni Job aron mo sa likway siya sa Ginoo, magdumot na sa Dios. Ang yawa pod may plano alang sa imong kinabuhi. Aron makapalayo siya kanimo gikan sa imong Ginoo. So akong pangutana karong buntag, simple kayo.
Na siya'y plano. Mogana ba? Will you allow the devil's plan to destroy your faith? Huwag mo palayo kanimo gikan sa Dios. Mo palayo kanimo gikan sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo palayo kanimo gikan sa soul winning, gikan sa pag-lead sa imong pamilya sa saktong nga dalan. Listen to me this morning. Kabalo ka, di ba? Nang yawa na plano sa pagguba nimo. Kabalo ba ka niya na? Now let me explain to you what I'm talking about this morning. Siyempre, ang yawa makanunayon makigbisog kanato samtang kita magalagad sa Ginoo. Kanunay naig gamay problema kalisod. That's part of life. Pero dili kadto akong gihiskutan karong buntag. Karong buntag naghiskut ko sa iyang talagsaon dakong atake. Diin siya unta mong guba sa imong pagtuo diha sa us ka mubo nga panahon. The devil always fights, but there are certain times nga nagandam siya sa dakong atake kay basin kini nga panahon mabungkag na imong pagtuo. Basin kini ang panahon modaog na siya masuko ka sa Ginoo o mobiya sa iyang kabubuton. Basin karon. Usahay kini nga klase sa atake mulungtad sa pipila ka adlaw, usahay sa pipila ka semana, o mas talagsaon pa sa pipila ka bulan. Nag-experience ko ni Ana. Para na ako kanang naitabo ni Job, murag mga bulan kini nga panahon sa iyang dakong pagsulay nga nag-story siya sa mga higala, naglungtad man, nag-story siya kabayan sa mga bulan, nag-antos siya. Para na ako, probably 3 to 5 months ang iyang panahon sa pag-antos. Akong guessing lang, pero murag duol-duol ni Ana. But my message today is really simple. Right now, the devil is developing a plan to destroy your faith and make you quit on God. Right now. Nag-aandam siya. Now, kung wala ka nagasunod sa Ginoo, ang yawa walay raso magatake nimo. But if you are following God, kung nagasunod ka sa Ginoo karon, I promise you, karon, ang yawa nagapamunga, nagaandam sus ka plano sa pagguba sa imong pagtuo ug unta mo paundang kanimo sa Dios. Bisan karon, kuti siyang nagaandam sa matag detalye sa iyong pag-atake. Nagaplano siya sa panahon. Nagaplano siya sa timing, sa matag magapatong-patong nga pagsulay nga mudanga kanimo. Nagaplano siya sa mga detalye, sa matag pagtintal nga mudani sa mong kasing-kasing diha sa mga adlaw nga mag-una sa iyang dakong pag-atake. Aron luya kadaan pinaagi sa sala. Magsulay siya, mag-distract sa imong kasing-kasing gikan sa imong pagbasa sa Biblia. Mag-distract kanimo, maghimo nimo nga maghunhun, ako'y time magbasa sa Biblia, ako'y time mag-ampo karon kay busy. Unsa ba? Nagsulay siya mag-andam nimo aron luya na diha sa adlaw sa dakong pag-atake. Kay kabalo siya. Kung maluya ka pinagi sa gagmay nga mga sala o pagtintal diha sa mga adlaw, mga sala o pagtintal, mas dako gayurang tsansa na mahugno na ang imong pagtuo o mogana ang iyang plano sa imong kinabuhi. So kini lang ang akong pangutana karon buntag. Kung ang atake sa yawa mo danga na, kung ang mga pagsulay mo daghan na og sunod-sunod nga mo dagmal kanimo, mogana ba ang iyang plano? Or I should say, ikaw ba mo tugot na mogana ang iyang plano? O magbarog ra gihapon ang imong pagtuo diha sa imong Dios? Kung ang guba mahanaw na, ikaw ba magabarog pa? Kung ang mga panganod sa bagyo mawagtang na, ikaw ba magabarog pa? O mogana ba ang plano sa yawa batok kanimo? Nahugmok manggod ang plano sa yawa batok ni Job.
Tungod kay aduna siya usa ka klase sa pagtuo nga dili man matarog. What about you? Kamusta ang imong pagtuo? Nabakay niya nga klase sa pagtuo nga dili mabuntog, nga dili matarog diha sa adlaw sa dakong pagsulay. Ang imo bang pagtuo mahugno diha sa adlaw sa pagsulay? I'm just asking today, you know the devil's gonna attack. Are you gonna let him win? Mugana ba? Muuswag ba ang iyang plano diha sa imo ha? So winner ka sa una. Magundang ba? Mubiyat na ba sa Ginoo? Tuguti ko nga prangkang musulti karong buntag. Sa imong kaugalingon, dili nimo kaya ang mga pagataki sa yawa. Aduna, I can't talk here. Aduna kay usa lang ka tsansa na mubarog pa diha sa adlaw sa gubat. O kanatong nakitang ganiya sa 1 John. But first, this time let's go read it kay kamo wala pa. 1 John chapter 5 verse 4. 1 John chapter 5 verse 4. Kunanas, amen? For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Now, tinuod man, kini nagisturi kabahin sa kaluwasan. Pero human sa kaluwasan, the Bible says we walk by faith, not by sight. Ang sinugdanan sa atong espirituhan ng kinabuhi, mao ang pagtuo ug matag lakang kanapod depende sa pagtuo. Kay ang bisan unsa nga gianak sa Dios magabuntog sa kalibutan, o kini mao ang kadaugan nga magabuntog sa kalibutan bisan ang atong pagtuo. Pagtuo kana ang dili mabuntog sa yawa. You listen to me very carefully this morning. This sermon's almost done. Only 4 more hours. 4 more hours na lang. Hapit na human. Aduna gayoy uska klase sa pagtuo nga dili man mabuntog sa yawa. Og kana nga pagtuo maangkon pa nimo. Was that clear? I have a question. Asa si Job nakakaplag niya nga klase sa pagtuo? Mao nga wala siya na nagundang diha sa adlaw sa grabe nga pagsulay. Asa siya nakakaplag niya nga pagtuo? Samang nga gikan. We find the answer at the very beginning of the story. 4 words in English, 7 in Visayan. Let's look at Job chapter 1 and verse number 4. Where can we find that faith that doesn't fail in the day of battle? Sa makaplagan na to, kana nga klase sa pagtuo nga dali mabuntog diha sa adlaw sa dakong pagsulay. Job chapter 1 verse 4. Kunanas, amen? And his sons went and feasted in their house, every one his day, and sent and called for their 3 sisters to eat and to drink with them. And it was so, when the days of their feasting were gone about, that Job sent and sanctified them, and rose up early in the morning, and offered burnt offerings according to the number of them all. For Job said, it may be that my sons have sinned, and cursed God in their hearts. Look at the next 4 words. Thus did Job, what's the next word? Continually. Verse 5 sa Bisaya.
ug mao kadto sa diha nga mga adlaw sa ilang pagkumbira nagkamulo nga si Job mipadalo ug mibalaan kanila ug mibangon sayo sa kabuntagon ug mihalad og mga halad sinunog sumalat ngadto sa gidaghanon nilang tanan kay si Job miingon basing nga akong lalaking mga anak nakasala og mitunglo sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing sa ingon si Job mihimo sa mapinadayonon. That's a really long word. Mapinadayonon. Padayon. Continually. In just 4 English words, we see where Job's unwavering faith came from. Sa Bisaya na ay pito. Diya sa pito kapulong makit-an na to sa nagikan kana nga pagtuni Job nga dili man matarog. In one word, consistency. Sa Bisaya, pagkamapinadayonon. Truth Baptist Church, listen to your pastor this morning. Ang pagtuo nga dili matarog, kanunay naggamot sa pagkamapinadayonon. Pagkamakanunayon. Nataylaing pulong para ni Ana, faithfulness. Pagka matinumanon. Faithfulness. Ako makasulti kanimo karong buntag. Sa rason sa kadaghang sa tao nga may undang sa Diyos diya sa panahon sa pagsulay. Ang yawat nagataki, sila nalagot, sila napandol sa ilang Kristohanong paglakaw ug nagundang na. Ako makasulti nimo sa rason. Sila nagalagad sa Diyos. Usahay. Usahay. On and off. Hit or miss. Tira, pasagan. Kana manggayon ang problema sa kadaghanan sa Kristohanon sa atong kalibutan karon. Ug murag sa kadaghanan sa atong membro karon. Mobasa ka sa Biblia, usahay. Ikaw magampo, usahay. Ikaw mumata og sayo aron maglakaw man sa Dios, usahay. Ikaw mohatag sa imong mga tithes, usahay. Ikaw magsimba, usahay. Ikaw mag-memorize sa scripture, kung naay contest. Usahay. You listen to me this morning. Ang pagtuo nga dili matarog, dili gayud makaplagan nimo diha sa pagka-usahay. Ang yabi sa tanan kadawgan o kauswagan sa Kristohanong kinabuhi, mao ang pagka-mapinadayonon. Are you faithful in the little things? Kana man ang pangutana karong buntag. Og kana man mahimong pangutana diha sa adlaw nga yawa magatake. Do you know what our problem is? Kapag pagkaan sa problema na to, we take breaks from the Christian life. We take breaks. We treat serving God like a job. Where you go to work, og naay lunch break. Naay 10-minute, 15-minute break sa pahulay or kung kalibutan ho, manigarilyo. We take breaks. Magalagad ta sa Ginoo nga matinumanon sa pipila ka adlaw, dayon magpahulay gamay diha sa atong pagbasa sa Biblia. Pahulay gamay diha sa atong pagampo. O kanamang rason nga ang plano sa yawa mo uswag tuhon-tuhon sa imong kinabuhi, dili ka faithful. Usahay lang ang imong pagpangalagad. I didn't say talagsaon. I said usahay. Tira pasagan.
ang atong pagsunod sa Ginoo. Kanamong rason nga imong pagtuo mahugno. Dili tungod sobra ra kaayo ang atake sa yawa. Tungod dili ta faithful sa dili pa ang guba. Klaro ba? Our faith fails in the battle because we're not faithful in peace. I have a question. Nagbasa ba ka sa Biblia sa 7 ka adlaw sa miaging semana? Well, 6 days. You're not faithful. Ang imong pagtuo mahugno pohon-pohon. Did you pray 7 days out of 7 days last week? Kanang problema. Wala agad ta sa Ginoo usahay. Dayon, uskad law kapoy na, tiko ka na mo baro. O mubasa ko sa Biblia unya. Dayon maglingkod ka sa gabi, muabri sa Biblia ug matulog na. Diba? Can I ask you a question? Have you been taking breaks in your Christian life? All success in the Christian life is based on faithfulness. Why labot ang talento? Why labot ang imong abilidad? Mutabang ang pagkagwapo usahay. Mutabang gamay. Are you faithful? Murag ang uban ninyo karong buntag kinahanglan maghimo sa decision kabayan sa imong faithfulness. Some of you need to cancel your scheduled break coming this week. I've read the Bible 14 days in a row. Okay naman kung maglaktaw ko sa usa ka adlaw. Dili na lang. Be faithful. That's the difference. Every head bowed, every eye closed.